Hello guys, good afternoon guys. May hapon. Welcome back to my channel. Di ako karon sa site sa dito. Na padadyon ni ilahang construction karon. Atong kuhaan og video. Uban nato karon guys sa mga trabahante na taga Garcia rapod, may taga West Poblacion, may taga Libertad, may taga Western Sudaan. Kinsini sila ka mga trabahante karon diya kamulo og ang uban gahakot, ang uban ga masa. Adiri guys, mo ni ilahang mixer nila ani direksyon na ni dito sa naog ni dito sa ilahang area. Ang may pasabutan ni gikan sa mixer di sandudungan may sandayong adong dito sa floor dito sa sawog sa may tukuran sa tower. Abot na dito na. Deng, abot na na. Di ara guys oh. Matik din. Ikaw gada sa ano nga project? Ikaw gada ano?
Okay. Sambil. Undang guys, undang guys. I-repair. Nabugatan ra sa bato. Ano naman to ding? Nabugatan ra sa bato. Kinhangrag kuan. Kinahanglan tayong sin nga baga. Kinahanglan sin nga baga. Kanang para diri ma kon ba. Nipis sa mga sina. Sa view.
Snack time. Snack time. Bakang ba? Ay buho. Ang sa snack ng Jo. Kaon ako luto. Gani. Ha? Pila na kadlaw trabahoan eh. Huwag ka itong naging si Manang. Sugod ni. Makulis. Da. Makulis Dapat naman pa. ako. Sumado. Mga kuana ka, simana na. Uja-uja na day pa da. Katilaw na day kasi pod. Mura pa gibayad. Magsipit na natin. Asa na raman, asa may experience. Adyo ni. Maduwa ko. Sama ini undang na. Trabaho undang. Karoon na siya mo eh. Gaya tubig eh. Hindi ka undang. Kumpante, thrilling. Ansa kung May tubig na ito sa... Gani ato sa tubig po. di napilo to adyo ni mo manong. Wa man taro na ning jud kus. Kusog tubig. Pa gisi di na naga. Gisubay ni ja. Kamoy pas ja dugay pa mo mahaman ani. Magbuho na. Mura kailain mo kung pinupan na rin eh. Lagi pero wa man na sila mga trabahante daw. Kamo gyapon. Ako na ilang ila ni. Day out. Tabuhos. Ikaw manggulain ng mga tao. Istorya bitabing raya. Mao lagi lain na pud lang yung tao pero wa man sila tao daw. Atos lain nga. Oo. Pamalit ko tagpo sa ilo pag kinagmay. Ladyo man. Ladyo. Snack time.